Makuha ni mo dili. Puli diri sa ilawom. Dako ra ba? Na, diba? Kuha. Kuha. Si? Dako ka. Oh! Kaili, uy. Nagduwa pa ka? Unsa may magiduaan? Ayo diha na kanay mo mo. Ayo diha. Totoo ka, tiligi mamantilan. Ano ba, mamantilan? Kampo. Ay karon dito. Gutom siya? Kaon siya daw. Loy, gigutom na ban. Lakaw kaon dito day. Lakaw. Lakaw na. Lakaw. Mara. Amara. Uy, do. Ha? Na akoy? Nay unsa? Wala ko nagdag kwarta oy, sabi palito na to aning hunasan nga wa may baligya diri. Unsaon nimong kwarta? Asa? Aw, adto ka sa housing magpalit. Aw, kuyog ka nako. Inig uli na to, palitas housing. Unsa may palito na to? Amara. Ay, ikaw po gabintoy. Lakaw na bakaon na. Unsay paliton? Kaon bawal na food. Obre. Makaon nga nay asin? Obre. So makauna nang nay asin. Ala na ay pulid oh, nay pulid bi oh. Na. Picture is Brixide ka konsen. Dai provide ako. Uy, wala may sulod. Wala dun. Dai, picture ka kung pakita ni ba, kaliko na og dagat. Brixide. Unsa pay lain nimang paliton sa housing? Makaon dito. Pu- Tulo. Duha tulo. Dai. Puro ra makaon imong paliton? Dola Brixide. Unsa may ngan sa pagkaon? Imaw gab. Makaon. Unsa man nga Kaon dako. makaon nga dako? Kaon dako. Unsa may pangalan gani sa makaon nga dako? Makaon dako. Unsa gani pangalan sa makaon? Di kubalo. Awa ka kabalo. Kita kog pulid. Naaman ni Nambaw. Kay. Pila edad nimo kay? Wala ko baluoy. Hibalo man gud na siya. Dara pulid. Dara. Si, kuha. Duha ka buok. Kuha. Na. Nato usa. Di ba pulid na? Dressy. Pulid. Oh, ikarga dia sa imong tarak-tarak ng pulid. Basin na pilain diri. Diba? Oh. Diba? Na ay pulid. Kaong ka na. Gagibinhod man ko. Uy. Oh, dara. Dara. Na. Duha na, daghan. Oh, si. Daghan kayong pulid. Na, one. Sige, kuha pa to uban. Apa? Sige, kuha daghan nagpulid ni Kakay. Kamao na si Kakay manguhag pulid. Makakaon na gyud si Kakay. Si? Diba? Oh. Natagak. Makuha nimo dili. Pulid diri sa ilawom. Dako ra ba? Na, diba? Kuha. Kuha. Si? Dako ka. Oh. Si, daghan nagkuha ni Kakay.
Ayaw kong alihi. Kita pa ni mo. Dada! Ito ka. Dada, papa! Ini dapat dada. Dapa. Nah, kita ka wala. Ini? Kuha. Damang na. Ha? Damang na. Okay Roy. Nana, kenapa? Nasi. Ba? Apa lagi daghan diri. Oo na. Di ba damay buli? Oh, gamay ra na. Okay. Pag hinay kay mas-slide ka. Nana ni ko ni kamang nas ilawom si mong tarak-tarak. Na dali diri na pa oh. Abi. Na diri be, daro mo be. Kay. Damang dari. Ayaw buhi eh. Damang dari. Sunay damang. Di kamang dia siyang pad, di pang buhian. Dapa oh. Dali, nagod pakita nimo. Nawa, ikay kuha. Damang. Pulid. Asa? Mata ni. Amang to. Ano raw? Mamanya. Wah. Iko. Ikaw, kuraan. Ni tagam kay ni kamang siyang pad. Nah, Dali, uwi. gamay kay na. Tanawa gon. Tanawa yung ilawom na to. Kuha. Kuha yung tarak-tarak dad adire. Ang tarak-tarak mi kuha abay ako kuha sa kinason. Wala ni sidlit. Sige. Nangihi. Nada rabi. Ngamang ang pulid. Isakay sa iyang dump truck. Nawabi.